Kap, naki-500 yan. Sa lagi mo kung magic. Nasa kimanihan ko mo. Dili. Nakita na ko ni mo, Kap. Tinuod ni Kap. Bantay mo ha? Kana mo 500. Ako ni siyang ibarin din sa tiil. Tayo di ko sa. Patuog na ko ha. Duwagi ka sa pagod. Last. Parang tuo ka. Tara Kap. Balik ko sa tiil ha, Kap. Push! Asa mo binigos? That's ko deal. Beg na! Lagat ka. Mawalat lang ako ulit. Kapitan! Naisahan ako, nakamalas din mo ka.